Nang hatag o bugas, sardinas ug kwarta, pangandoy sa pobre gihimong paon sa drama. Gilad ang masagisakyan ng kabus, nganong pirme na lang ani ang kurus. Nagpaampo, nagpasali sa katawan, apan sa luyos ang tablad o kurakot ng tinaguan. Pulong nga tamis, buhat nga pait, nganong gihimong negosyo ang pagserbisyo. Nga dapat limpyo, matinud anon ug alagaranon. Ayaw pangilad kung ikaw mangalagad, ayaw gamita ang kabus aron makadaog. Ang tinuod nga leader, dili mamalit, dili mamakak, dili mangilad. Ayaw pangilad kung ikaw mangalagad, kayang gahom giutang na sa katawan. Sa eleksyon nagpaubos, nagpakabana, apan pagkalingkod kalitrag kawala. Walay plano, walay tinuod nga buhat, gawas lang kung hapit na ang kampanya. Asa naman ang tinuod nga malasakit, kanang mutabang bisan walay kapalit. Asa na ang leader nga alagad sa katawhan, dili mamalit, dili mutikas, kana magserbisyo bisan walay kamera. Kay kabalo nga ang tinuod makita sa buhat. Ayaw pangilad kung ikaw mangalagad, ayaw gamita ang kabus aron makadaog. Ang tinuod nga leader, dili mamalit, dili mamakak, dili mangilad. Ayaw pangilad kung ikaw mangalagad. Ang tinuod nga gahom gikan sa katawan. Ayaw pangilad kung ikaw mangalagad, ayaw himok nego ang pagserbisyo. Busa magmatata, maghiusata, dili nata patuntos sa buaya. Ang atong boto dili ibaligya, kay ang kaugmaon atong tukuron alang sa sunod nga henerasyon.